Oh, maayo kay nakauli na mo. Pa, mayong hapon pa. Pa, bising pa. Nak, inyo na uyab do. O pa, mga chicks na mo. Oh, grabe dyan ako mga anak, mga chicks boy kayo. Pa, pasudan na may beka. Among chicks, gipamaulan na sa tindog. Sige nak, sulod na mo kay mula ka po ko at kong baryo. Ali, sulod na mo. Nak, nagunsaman mo diya ah. Wala pa, nag-practice ra akong uya mag-makeup kaya mag-apel mo gunis yung contest. Aw, abi na kung nagbinayot mo. Papaha, jud na ako, oy. Liwat, jud ka sa imong papalong, no? Kagilam dya, mas lalaki pa kag naong sa kuan. Maldita hagid ni mo oy. Tarungag makeup mo, ting. Gitarong mana, guwapa man gani kay ka. Long ako na po'y make-up bebe. Unya na ka, uy, wapagi ko na human. Lung, uli na talong, basin nagpaabot na si Papa. Unya na, uy, wapagi na human. Uli na taba, basin makasaban ta. Saan man nga, wala pa man na human. Sa balay ra na to tiwason. Sakpan ta ni Papa nga na make-up ta. Dili lagi ako'y bahala. Tara na long, kay hapon na oh. Tara garon. Yalasgaw ni mga bataan eh, dugay makay nang uli. Sanay oras oh, alas 5 na kapin, apit na mag alas 6. Oh, maayo kay nakauli na mo. Pa, mayong hapon pa. Pa, bising pa. Oh, anong dugay makay mga kauli? Namang goy project sa eskwelahan pa. Unya kami pa nag-practice mig Scout. Grabe dyan din ako isa kana ko, Boy Scout dyan ba? Lagi pa kapoy magay mag-scout pa. Sige lang nak, ing anak man dyan na, basta magsundalo ka po. Call mayong hapon. Call mayong hapon. Oy, mga po sa inyo agang. Nak, inyo na uyab do. O pa, mga chicks na mo. Oh, grabe dyan ako mga anak, mga chicks boy kayo. Oo niya, nagdadadala malay kag make up. Ay, sa chicks na ko ni Paoy. Si Kuya ra dala pa, basta malaki, pabilib gina. Kana, di ko bilib sa inyo anak ba? Oo niya, ano lang makay kimpit? Kani pa, sa akwaning chicks. Aw, abi na ko kimuha na. Pa, pasudan na may beka. Among chicks, gipamaulan na sa tindog. Sige nak, sulod na mo kay mula ka po ko at kong baryo. Ali, sulod na mo. Nak, kamasay bahala diha kay mato sa kong baryo. Sige pa, kamera'y bahala. Oh no! Dali ang makeup besh, kay ma-absent na Papa. Pero nga besh ha, kanang gwapa ko. Lagi besh ako'y bahala sa imo ha. Gwapa na ko besh. Oh, guwapa na kay Kalong. Go, perfect. Kuya ay. Nak, nagunsaman mo diha ah. Wala pa, nag-practice ra akong uya mag-makeup kaya mag-apel mo gunis yung contest. Aw, abi na kung nagbinayot mo.